Adto gyud sa wala pa mi nangalagad sa Ginoo, grabe perting daghan gyud na mog tuo-tuo. Labi magsakit mi, moadto dayon mi magpatambal, magpabinisiya, dayon mi sa ingon anak mi kaniadto. Pero salamat na lang gyud sa Ginoo ba nga tama gid ang giingon sa pulong sa Ginoo nga ang kamatuoran maghatag kanimo kagawasan. Kay nganuman sa dihang nagbasa mi sa pulong sa Ginoo, sa dihang natudloan mi niining Bible kung unsa ang sulod niini, diha ka makabalo kung unsa di ang kamatuoran, kung unsa jud ay ni katinuod. Itong basahon sa Deuteronomy 18 verse 9 hangtod sa 13 kung unsa gyud sulod niini mga igsuon, kung pwede ba ta nga magpatutuo, kung pwede ba ta nga mudangop sa kanang mingon ana sa mga mananagna, mudagop anang mga binisaya, kung okay ba gyud na siya, pwede ba gyud na para sa Ginoo, gihatag ba na nga mga mananagna, gihatag ba na ang mga binisaya, gikan ba na siya sa Ginoo. Muni atong hisgutan karon mga igsuon. Nag-ingon diri sa Deuteronomy 18 verse 9 hangtod sa 13, kung adto na kamo sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, ayaw kamo pagsundog sa ngilad nga mga buhat sa mga lumulupyo sa ubang mga nasod. Ayaw ninyo ihalad ang inyong mga anak pinaagi sa pagsunog. Ayaw kamo pagsundog sa mga patuutuo o sa mga diwata o sa mga mananagna o sa lamangkero o mudangop sa mga tigsampit sa mga espiritu. Kay gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat ni ining mga butanga. Tungod ni ini abugon sila sa Ginoo samtang magpadulong pa kamo kanila. Kinahanglan nga magmatinumanon kamo sa hingpit sa atubangan sa Ginoo nga inyong Dios. So mao kini mga igsuon. So kaniadto pag yun di ay naa na gyud ay ni sa panahon pa nilang Moises mga igsuon. So karon usab napanunod ni sa mga katawan hantud karon, pero naga-remind gyud ang Ginoo kanato mga igsuon nga dili gyud ta pwede mo ato labaw nagkristohano na ka, nakabalo na ka sa kamatuoran, ayaw gyud ato anang mga manalagna, ayaw gyud ato anang mga nagtigsampit og mga espiritu, di ba nagakuan kani ato mga espiritu nga ilang panawgon mga duwatahan, di ba na mga ingon anak karon na mga salamangkero manalagna unsa pa na diha mga binisaya, ayaw jud to ana mga igsuon. Kay kung moadto ka diha mga igsuon, makasala jud ka sa Ginoo mga igsuon. Mo gini ang ihang pulong naga-remind gyud ni sa ato karon nga kita isip mga Kristohano nga dili na gyud ta ana. Kung gusto ka na kay balatian na may hospital, na may doktor nga tagaag authority ang mga doktor anak mga igsuon. Kung dili magpaampo ka diha sa imong pastor, magpaampo ka sa imong mga leaders, magpaampo ka. Na ami mga tambal nga gihatag ang Ginoo, na ay mga instrumento nga gihatag ang Ginoo susama ang mga doktor, sila gitagaag authority anak sa Ginoo mga igsuon. Busa ikaw ayaw nag-adto-adto ang mga pabinisaya kay nganuman mao man kini ang giingon sa balaang kasulatan, bahalag masuko mo nako basta ako nagsulti ko sa kamatuoran. Ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. God bless us.